sakripisyo temporaryo ra, ang atong damgo magpabilin. Maayong adlaw sa tanan, kininawsab si Manoy, maghatag og gamayng pamalandong para kanato karong adlaw. Kapoy, puol, murag walay padulngan. Kani nga mga pamati, normal ra kaayo nato nga mga ginikanan. Pero kabalo ka unsay tinuod? Kadtong mga panahon nga gusto na unta ka mohunong, mausab kadtong pinakaduol nga punto sa kalampusan. Hinumdumi kung nganong nagpadayon ka para sa imong mga anak, para sa imong asawa o bana, para sa damgo sa pamilya nga dugay na natong gihandom. Pero naay gahom sa pagpadayon. Kung mapulan ka, ayaw hunong, pahuway lang gamay. Pero ayaw biya sa imong mga damgo. Kay dili ta angay mapildi sa kakapoy kung naatay kasing-kasing nga anda mo sakripisyo. Daghang salamat sa pagpaminaw. Kini si Manoy, moingon nga ayaw kalimot sa pag-like, comment, and share.